ayaw kahadlok mangutana. Sultian ta mo. Labi na ko, public school teacher. Among trabaho, natubagon ang tanan yung pangutana. Labi na rin sa classroom. Gisulduan mi, kaming tanan na teachers, gisulduan mi na i-cater ang learning. Now, when students starts to ask question about the topic, meaning interested siya to learn, na kung na-teacher niyo din na kung mangutana during discussion, honest na pangutanahan, na rabaywan mangutana, bugal-bugal lang. Pero kung honestly, ganahan ka makatuon, makabaw mga teachers kung dugay ng experience na niya, makabaw mi kung sincere ba yung mga question nga ganahan ka makakatuon. So kung yung ana ni tabo ay gahablo kung pangutana, raise your hand, ask honestly, ay gauwaw, trabaho na namo mga teachers na pasabton mo. Now,